Kinahanglan nga imo gyud kong padaogon ha kay kinahanglan nga malipay ang ako ang padangga nga anak kay mauli ra ba to si ako ang junior nga mao pay pag-graduate ato o pagkasundalo. So daliwat gid siya sa kuha nga lalaking lalaki. Tunay nga lalaki. Oy pare. Ay, pare, maghapon. Asa ka palulungan? Sorry lang ko, pare, kay mangita lang ko. Init magayo asa man imong kuan, imong sports car ni. Baklayer ko, pare, kay may nang magpa-kutas-kutas po sa mga ginasuntian ba? Lingkod rin, lingkod. So, pare, pang derby na man ako, pare. Hapod-hapyod na magana ko. Ay, pang derby ni pre. Pero sunod si Mana, mato mi sa Pasil para may na lang ba basig makadaog ni dayon ako ang i-welcome ako ang anak. Ako gusto mo, muli na tayo mga anak, pre. Okay, nag-training man to siya sa kuan, mao man to pagkaumaya pag-training sa pagkasundalo. Lalaki gito anak pre, naliwat kita sa kuha. Sa membro sa among pamilya pre, puro mga barako gid kayo. Barako po rin kini man ako, pre. Barako pre, tanawa na mga tindogan na pre. Pindot po kay dalonggan, pre. Oh, awa pre. Ay, piyasa, twikon ka na. Ay, Mamahaak po rin na, pre. ay, manungag. Yawa po manungag ka rin, pre. Manungag gali ni, kumpiyansa ka ni, sumagon ka ni. Anak So, na, pre, kay... morning nga, ako i-surprise ako ang anak pre. Anong uli niya, ikan sa nag-training pagka sundalo ba? Junior ko na ako, ako. pre. Huwag pa rin balan mo, pre, ka sa muli. Aw, wala ta kabalo pre. Uy. Yun na pre, manamay nagpadulong pre nga nagmotor nga naka-helmet kinsa man kani. Uy. Bago man na, pre. Nakakuan man pre, nakapatig man pre, nakakumbat pa. Battle pa, pre. Ha? Kinsa man kani pre? Uy, murag nakso mag-minor pre. Sige pre, mabawa na to iron pre. Ba, may nga. Sir, mga Ay! po, sir. Dong, si Junior pa na ini. Ba? Good please. Namo na ko ang Junior pre. Dako kayong tao no. Ako, gid kayo. Parugan kayo. O karuan na yung mga armas kay maigot ana. Oh. Mao ni ako ang gipanginambog ni mga Junior na ko pre. Dako po na yung tao, pre. Dakong tao na. Itlog ka na, dako kayo. Ngayon, dako po nagbunal pre. Sisiw. Tanawa. Awa mga barog, ipakita ang muscle anak. Ah, kita ka na. Pila ka post up imong makuha man anak. So, Ay, nan, sa sus libo kamuntag. lang. Kamay ra kayo na. pero sa akong pagkasundalo sa una, sa wala pa ko musabak og mga gira, ako gyud itistingan gyud akong paglalaki pre. Kung lalaki ba gyud? Kuan ba? Testing ba? pre? Gusto ka testingan ako ni? Testing nga, pre, ba? Basig Hindi, pagkakasalo sa una, pre, giharon, pre. testingan. Kaya ako gitistingan po sa amahan sa una pod. Nga imong lulo. Ya, kumusta man ang inyong training nito anak? Okay ra? Okay, kaya ba sisiw kayo mga training dito. Ya. Basas, wala ka. Mga chicks ni mo dito. Ay, Okay, mga nandaghan chicks. kayo sa pagkukang dalon dito. Lalaki. Watay may mga na pre, lalaki kayo. Onda ka sila, pre. Oo. Tagaan na ka, chicks, pre. Daghag ba dito? Sa mga basi mga gwapa, di pa na mga gwapa na mga bayhana na. Nan, bapaha kay pa oy. Oh, na. Gwapa pa ni mama. Puro na, pre. Oh. Awirin yang awirin si bayog-yog. Ipalayo-layo mong naong anak kay basig pang basig paakon ka na ha. Kay testingan ako ning kong anak og Sige lang, lalaki pre, na pa, pa, lalaki bagay kay ning kuan purma palandaan, barog palandaan, lalaki. Sus. Dako, po ganyan mo, Mas pre. klaro kayo. Karon pre. Para makita nimo nga lalaki gini akong junior, ipakita na ko sa imo ha. Lak, Sige, pre. ayaw ko pakaulawin nak. Kinahanglan nga Ako'y bahala. katubangan sa akong kumpare, gipanghinambog nga matigas sa akong mga kumpare. No nga, nag-iyo sarang anak, junior pag yun ako, lalaking lalaki. Kaya sa tuang clan na to, walay bayot sa tuang clan. Lalaki tanan. Lalaki mo nang tanan na to nga mga kadugo, puro sundalo. No? Gikan sa imuhang apuhan sa imong tuhod og tuhod pag yun sa nangapuhan pag yun. Puro sundalo. Andam na ka? Andam na pa. So siguro sa imuhang training dito, grabe kahago, pero I would like to congratulate you nga imuhang nalagpasan tanan ang mga pagsulay kay dili lalim ang training sundalo pre, dili lalim ang training sundalo pre kay nakaagi ko na sa una. pre. Oh. So, sayo na kayo nak para matistingan nato imuhang pagka maing lalaki. Ang imuhang pagka lalaki gyud. Musuhoy na ka sa ko isulti. Sige pa, sample. Musulti ko og armas. Pag mingon ko armas, kinahanglan imo pong istorya, lalaking lalaki ang pagstorya. Armas. Kuha mo to. Sige pa. Sige. Ya pre, okay na kada pre. Sige, pre. Wala ra kagi Ngunit ang bayog-yog, pre. wala ra kagi paak di bayog-yog. Wala raman, pre, kaya palayo ko dumay. Okay nak. Sige pa. Armas. Armas! Lalaki, pre. Lalaki. Lalaki, yun, pre. Lalaki. Bola. Bola! Lalaki, Okay, pre. pre, ba? Lalaki. Lang, pre. Oh, lalaki, di ba? Oh. Napagyod. Atong listingan pagdain. Gubat! Gubat!
Lalaki Okay, man pre. pre. Kan di mo saktong anak pre nga. Kana mo sakto. Laki gud, pre. Yes, boss okay lawas eh. Murag munay. Mamon. Ah. Sa ko munay. Okay. Ato utuhan pa yun. Bato. Bato! Tingnan ka to, pre. Oh, Okay, okay, pre. lalaki kay pre. Dong. Pwede ba nimo pukason nimo sa ina dong para pakita ang gabas nagka-abs ba na gyud dito sa imong training? Pwede pa. ka gamay. Oh. Boss mo kay abs pre. Mura o munay. Atong pit ka gamay be. Boss mo kayo. Piti kayo wa gyud sa sakit pre. Wala sa iya ang sakit. Tungalo ko pre iso yun. Kana gyud sige atong testigan. Ito ka gusto ko pre. Ha? Atong testingan na og dili na okay man wala man nasakitan. Atong testingan otro. Pre pre. Otro na to. Para makita Laki ato ko na siya, lalaki mo gyud. Oh, kini. Pre. Dinanan ako. Sige daw, Tanawa pre. gyud na. Di ba lalaki pre? Laki pre. Pero na ipayong gamay pre. Sarong det na. Wala pa. Ah, sige ka na. Buto ko, mong kumpare, oy. Ah, tarungan na. Pusa man, okay ra wala na. Okay na, pre. Ah, sige. Dayon karon. Ato ipadayon to, testing na to. Di ba? Oh. Granada, Granada! bomba. Bomba! Luwag ka to pre. Luwag, pre. Okay kayo. Okay, okay. Kanyon. Laki. Kanyoy! Tangke de gira. Tangke de gira! Kumbat. Kumbat! Uniforme. Uniforme! Bayot. Bayot! Babayi. Babae! Lalaki. Asa man ba? Paangas ka na.